Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Muñeca. Your rainbow will come. Tinudon ka sa kalifin ni Anton. Ang ilang hulga nga dagiton mi. Tawagon ka na ko si Papa aron. Magpatabang ko niya. May bagting ang cellphone. Si Anton ang nanawag. Ikaw may nakaingon sa ako karong kahasol, Anton. Sobra akong pagmahay. Nganong ikaw pa may nahimong amahan sa akong anak. Please. Sarah, tubag ako. Tubag ka taon ko, please lang. Unsa pa may sigihan ni mong tawag? Sarah, ang inyong kaluwasan ni baby mo importante na ako. Ayaw kong patuhuaan na, Anton. Ikaw may nakaingon, nganong naingon ini karon nga mong kahimtang ni Inday Barbie. Di na ko mo tuog, bisag usa pa yung ihaylo kay nahibaw ko nga pulos lang ni hambog. Dili ko ikaw, Pugson. Pero ayaw ko hikawi sa akong katungod. Aron manalipod sa inyong kinabuhi. Dili ko makatugot nga mahiago mo sa ilang kabangis. Kung nahibaw pa lang unta kong daan nga igoro ka ni mo binuangan. Unta, huwag yung kumutuog bisag usa lang ni mo kapong. Pero buang ko, Anton. Buang ko. Sarah, giangkon ko ng akong saa. Pasaylo ako. Andam ko bawiyon na tanan mong pagmahay. Ning higayon na ni ako. Aron mo ay manalipod ninyong duha sa atong anak. Wa kay anak. Nakadungog ka. Sarah, Dili ni mo anak ang akong gibugso. saksi ko ang langit. Ako may tag-iya ni Baby Barbie. Dugo siya sa akong dugo. Mahal ko kaya po ikaw, Sarah. Mahal kayo. Dili ko mo tuo, Dili anak. ko ikaw pugso sa pagtuula ko. Pero akong buhaton ang paglaban ninyo. Ang pagpanalipod ninyo. Mupauli ko niya. Aron panalipdan ko kamo. Oh, Sarah? Hello? Gi-off na ni Sarah ang cellphone. Bala nagmasuko si mama nako. Mupauli ko. Aron akong kapanalipdan si Sarah ug ang among anak. Abi na ko, dili na tumano ni Roger ang iyang gisaad na ako. Di na may tambo, ma'am. Yun na lang mo sa pagkuntag na datuon nga nato sa bata. Sige yun nga ito silang madagit. Good! Mailhan ka ko ning ako rong disguise? Mulabay ba yata sa ilang bahay? Hindi man, ma'am. Maganda may kailan mo pagduhula mo ganiha. Lahi kayo mong naong, ma'am. Sa itsura nga gihatag ni Boso tira mo. Good. Tutuli lang niya mi, ma'am, kung nasa tapaingon. O asa mo hunong. O ang eksaktong lugar nga sa imutangan sa target. Hila ka, Sarah. Uwa man. Po lagi imo duha mata. Napuling ra ko, Mateo. Puling ka? Unsa man? Ngano nga puling man ka nga naman ka diri kwarto. Munit ka imo kauban. Napuling lagi ko. Dili oy, hila ka oy. Nganong muhilak man sad ko na ko, be. Unsa may angay na kong hilakan. Munika? Imo away mama? Lala, ingon siya. Uwa. Taka lang kuno. Ya papa. Ngigag kung munika oy. Dali bidali. Kugugos papa. Kugos. Ano mo man ang kuguson nga man ang muhilak? Mingaman papas munika.
Uy. Hala, lipay man munyika. Kisan sa papa. Mama na sab kisan ha. Unsa? Mama ba? Mama sa sab kisan munyika. Ali, munyika bi. Kis mama ha. Aron lipay siya. Oo. Saro. Kis munyika sa imo. Mateo, ang munyeka man kamoy mo kiss na ko. Nganong ang imong mangnaong imong gitaon diha? Buang man ka, Matiyo, oy. Sayop di ay Matiyo. Liguna ka ni Kurala, no? Tagkong gikabilya nga, gibutang aron, inigbutang sa haloblak. Di na ni mahunlak. Tutaw. Oh, uy. Saan itong milabay? Mga, gibayin na yung milandagan? Ay, kupaan ko kamay na. Ay, gawas ko, akong sundon ka tong auto. Allah! Din kagikan bugart! Singot lagi kay ka! Ay, doon ako gikaibog nga dong, nga auto dong. Mutong akong gigukod. Ha? Ibungkas auto? Ngano lupad ang auto bugart? Ano ko nalupad auto? Way, malupad nga auto. Ay, doon na di auto nga malupad. Ibong manggod ka! Ay, di ko may buong na. Nga, nanglingi man tong ang mga sakay sa auto. Ala, mau na to kagadlukan Sara. Sayop di ko. Unsa imo sayop bugart? Milahaw sa man ang auto, God. Dito juga bugart oy. Ang wajud kakapas. Wa nga sa nimo dong Nungog mo ka? Di manggod. Bugart. Dili hadlok kato imo auto nakita. Ah, dili. Di. Mao gani ningon kong sayop ko. Eh, mal. Igo ko kitong tambok ng gwapo na. Ila tong boy. Ay, nakabantay ka siya nako. Maong iyatang gigukod. Eh, imposible. Yun naman siya pag-diretso na to. Nan ka no sa sunod na tong buhaton. O, na itong ato ang lugar nga nadano niya na to sa atong mga bihag. Kailangan ato ni siguruhon. Tiling mapatyan ta sa atong boss. Okay. Mga tuta. Pero mamalik siya punta sa bahay sa atong bitumahon. May auto kang gikahidbudngan, Bogart. Doon na lagi, ma'am. Pero, diretso ram sab. Kisabay sakay sa maong auto. Wa kay na ko maklaro, ma'am, kay tintin mang bildo. Ha? Awa, tintin ang bildo. Pero murag tulo ang sakay sa maong auto. Awa, tintin ang bildo, pero tulo ka buok ang sakay sa auto. Saong nung pag-unahon na nabi, unahon na nagmayo. Ge. Nindot sa nang imong matanda. Mura kag si Koan Cyclops. Lahos. Ano? Listen, Kain kisa. ko Cyclops sa ikaw, ah. Listen, kisa. Tintin niya, tulo ka buok sakay. Onya, be. Yan, nilingi pag ko, ma'am. Ha? Kita pag ko nga, nilingi, tulo ka buok, nilingi din sa tumbay. Hindi mo, no? Liman ka na. Ah, mura Pero- ay kagamhanan, day ka. Ma'am. Wa ba sa makamanawag og detective, oy. Taba niya, ma'am. Oh. Ikay manawag. Ano ako ba? Imo man ang detective. Digit baka na mo detective nga imong gisulan, ma'am. Libog ta nimo. Oy, nakaminos ka, Bogart. Usay pagtuo mo nako. Magpataka na lang og panuhol alang kaluwasan sa mga tao ining baya. Tanar ko, ma'am. Kopi. Nagka-kopi. Magkutaw din Wapa ko ko kopi. kainom og kape, si kagyawit diha. Ang magani, nilibog mo ko, ma'am. Gay ko, tawad ka kopi, ha? Ayaw na lang. Ayaw na lang. Mm. Luoy Uy. ko. Uy, ang detective mo'y nanawag, ma'am. Ha? Detective. Oh.
Nawag ito pagkana. Ananawag man di ay ang udi ay May klaro na ni. Klaro di ba? Bahala ka di ay. nalipat ko da. Bahala. Kape magod akong gihuna-huna bugat. Bahala di ka mapakutaw, ma'am. Kutawan kita ka. Bahala ka. Ah, Eh, ah, hello? Wow! Kanindot ni Dapita. Mingaw. Why makapantay ang say amo buhaton din he? Why mga bay? Pero, may dako hinuong mga kahoy. Ha, misamot ko ka-intriga sa inahan ni Anton. Dili di ay siya muhatag, ha? Tan-aon tag dili ka ba mahadlok? May gipanday sila sa ilang kural. Ha, panagang? Tan-aon ta. ma'am. Oh. Naimong hot coffee, oh. Bantay, mama. Tingalig. Mapasok sa tana. Mapasok sa limong dila. Bantay, bantay. I care na ba? I care. Ay, Oh, uy. Ma'am, ay mong cellphone. May bagting. Oh, kabagal na. ano bang hilabtanon ka naman tayo bugat? Ikaw manoy magbuot sa akong buhaton? Ang samkin mo. Care mo kukunin mo. Hilab! Sam ka. Kir. Ay, suglayon di ka. Ja! Paghil... Agay. Agay. Dara ka na. Sorry, sorry, sorry. Dara ka na. Sorry, sorry. Mamutos ka? Ganahan ka Sorry, mamutos? sorry. Sorry na gani. Ay, kisa madig na nawag tuod. Ay. Hello? Hello, Mama. Unsa? Kugang-kugangan naman ka, ma'am. Huwag pa na mo subi ang among project. Lubat-lubatan ka na. Nasayod na mo sa akong desisyon. Dili ko mohatag. Ngano, nagtuo kang musalir ang imong panagang? Bisag unsaon nimong pataas ang inyong kural. Mawagid nimo ang pinangga nimong apo. Wa pa'y dautan nga midaog batok sa katarong. Maunay akong gibarugan. Dili mo mo daog. Hello? Hello? Ma'am. Hello? Ma'am, masagira na sana ni mutasa, mama. Init na pa kayo na. Bantay, bantay. Bugart, Oh. katong auto nga imong nakita. Ngano? Mauna kato ang gisakyan sa mga sindikato. Oh, usa, ma'am. Patay. Gihakit gid ko. Ma'am, asa naman mo detektive niya mong gingon? Magsunod na niya. Usam ka. May pagpatyo na niya mong detektive. Ikasabaan ko nimo, Bugart. Sorry, ma'am. Oh, sorry. Ha? Nadara ko sa emosyon. Sus, kaway ayaw ni mo detektive, oy. Pasunod ito niya. Nya karon, wasi kasulti ni mo. May paigsumbor sa barangay tanon. May pag mga barangay. Ato ko sa barangay, ma'am. Kay ato ito report nga, naimiya, ani-ani nga sakinan. Mga sindikato dito sila. Usaw ma'am, ato ko sa barangay. Kisumbor ko sa barangay tanon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!